Mayong buntag sa tanan, ania ang Rotary Club of Metro Valencia in behalf of District 3870 aron sa pag-turn over sa project sa hand washing of drinking facility dinhi sa Magsal Integrated School. Mayong buntag, this is Rotarian Stephen John Sinoveno as the project chair sa district grant gikan sa Rotary International District 3870. Dako akong kalipay isip nag-facilitate sa niining project ug dako pud akong kalipay isip dako kini nga tabang sa Magsal Integrated School. Ako si Anthony Sol Macatana, school head sa Magsal Integrated School, pinaagi sa PTA Council, sa membro sad sa konseho sa Teachers League. Among ipaabot sa Rotary Club of Metro Valencia, apil na sad ang Rotaract Club of Metro Valencia. Ang dako namong pasalamat. Niining talagsaon kaayo nga pasilidad nga gitawag nato og hand washing og drinking facility. Buntag sa tanan, labi na sa mga ginikanan, estudyante o mga maestra sa Magsal Integrated School. Dako among pasalamat nga tuman ra gyud ang dugay na namong gipangandoy nga mabutangan og hand washing and drinking facilities nga gisponsoran sa Rotary Club of Metro Valencia District 3870. Club of Metro Valencia para muhatag sa ilaha og hygiene kits na magamit nila sa ilang hand washing facility. Dako ang among kalipay nga nakaabot niining Magsal Integrated School ug nakatabang sa mga estudyante pinaagi niining hand washing facility nga gihatag sa Rotary International District 3870 ngadto sa RCMB pinaagi sa district grant. Isip presidente karon nga tuig, dako kayo akong kalipay nga sa dugay ra nako nga gipangandoy nga mabutangan kini nga eskwelahan inana nga proyekto. So salamat kayo og manghinaot ko nga ampingan ninyo ni nga proyekto. Hinaot pa kami sa RCMB daghan pag matabangan sa maabot nga panahon. Kami usab nagasaad sa pag-amping sa maong pasilidad nga nag-cater sa atong 172 ka mga elementary nga mga kabataan ug sa atong 68 ka mga estudyante sad sa grade 7 padulong sa grade 10. Tungod niini ang atong mga estudyante mahimo ng part sa ilahang habit ang manghugas sa ilang kamot para iwas mga sakit. Thank you, Rotary.